usa ka katawhan. CEBU Catholic Television Network. Cebu, Maayong Buntag, Pinoy. Andaw karon nga Martes, Agosto 10, tuig 2021. Sama sa naanda na may hatod din yung kini mga balita nga naipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Among ipakita ka rin yung kini mga front pages sa mga pamantalang lokal o national mukutlo sab kami pipila ka mga balita sa mga pamantalaan. Mag-iskut-iskut kami sa mga butang na may labot ang lugod. Among basahon ng inyong mga text messages ngay parangat ng ating tulumanon. Ang weather report, musunod karong taon-taon. Ako si Manny De Los Santos sa Bacalog, sa Masarandan, kaubanato nga itong partner matag-buntag, Konsihal Malu Juano Inocando Tabar. Kons, may buntag. May buntag sa viewers sa Hello Cebu, may buntag Pinoy. Sugdan dayon nato atong programa pinaagi sa pagpadangat sa atong latest weather update. Ikis pag-asa maktan, Sir Jomar Eclarino, may buntag. Yes ma'am, good morning sa tanan ug sa tanan tig paminaw kini atong latest weather update karong adlaw. Ang low pressure area natong gi-monitor na ana sa 280 km silangan ng Verac Catanduanes ug less ang chance kini ma-develop na bagyo or tropical depression within 24 hours. Samtang habagat or southwest monsoon ang paday nakaapekto sa may kasadpang bahin sa Luzon. Ang tibok sa Visayas, lakit na ang probinsya sa Cebu, padayon ta makasinati na madag-umo na kalangitan og naay mga kapan o kini mga pagpanugdog og kilat tungod kini sa low pressure area. Hining ito na sa kasarangan na hangin masinati sa tibok sa Visayas, makadagatan malinawon ito na sa kasarangan ng pagbalod. Padayon ta mag-monitor sa mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Ang temperatura sa Cebu, 24 to 29 degrees Celsius. Adlaw misilang kanina alas 4 sa buntag o musalop alas 6.4 sa hapon. Ang dagat mo taob alas 11.57 karong buntag, nagkitas una 1.84 metros. Philippine Storm alas 7.48 karong buntag, gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. BOST, Jomar Eclarino. Dagang salamat Sir Jomar Eclarino, may buntag yung tanan din sa Pag-asa Mactan. Karon aray ta sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, Gwen lays test lockdown rules as Cebu Province tops cases in the Philippines. Sa super balita sa Sunstar, paborito ning Rodel, luhod-luhod wa musalir bana mikiha sa asawa nga naaktuhang nagjerjer sa kabit. Sa The Freeman, for COVID-19 deaths, Cebu City malls mass gravesite. Sa Banat News, sa The Freeman, nipalit og diapers gi-salvage, gibaatag panapton ang naong gipusil. Sa Philippine Daily Inquirer, as COVID cases rise, Philippine status now high risk. Sa Philippine Star, Philippines back to COVID high risk amid Delta. Sa Manila Bulletin, Philippines now high risk for COVID. Og sa Tempo, 25 infected crew in ship. Mauka itong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal sa atong pagbalik, mga balita nga nahipos itong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello, Cebu. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy. Maayong buntag, Pinoy.
Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa kong gamit ungkoy sakit akong tuhod, i-glockdown ako, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na agresulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no. Maglockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin ako og glockdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ka agresulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ko si Jocelyn Boris, hadihang naka-take na ko sa koy, arang-arang na kong paminaw o niubos na dyan ang akong BP. Salamat sa Koy Herbal Capsule. Koy Herbal Capsule! Juan TV Show, usa ka TV magazine nga nag-ugmad sa mithi sa banay, katilingban, nasud ug sa katawhan. Ang bita nato ang panaghisgot sa mga mithi sa banay, katawhan, katilingban ug sa atong nasud. Dinhi hisgotan nato ang filosofiya, siyensya, teknolohiya, arte ug balita. Unsa ang kalambigitan niini sa hulagway sa banay? Paabuta kanunay matag Sabado o sa iyang pag-replay. Alas 2 ngadto sa alas 3 sa palis matag Huwebes. Banay ni Juan TV Show at tangi. Banay ni Juan! Maayong adlaw kaninyong tanan. Ang atong haring dakbayan sa Sugbo padayong gihasi ni COVID-19. Miabot na og 25,223 ang mga kasong natala sukad sa atong kumbate sa coronavirus sa Marso sa miaging tuig. Dungan sa atong pagbangutan sa 868 nato nga kaigsuunan nga namatay, nagampo kita nga matapos na kining pandemya. Daghan ka nato ang nawad-an og trabaho og panginabuhian. Apan taliwala sa mga pagsulay, pinaagi sa pagbulig sa Diyos, mubarog kita isip mga Sugboanon. Aron malikay kita sa COVID-19, magsulob kita kanunay og face mask, maghugas sa kamot og maglagyo aron magpugong sa tinakdanay. Labaw sa tanan, duol kamo sa inyong mga health center o magpalista sa emergency operation center aron makapabakuna. Ayaw pagpili, pagpatarok bisan unsang bakuna alang sa imong proteksyon. Protektahi imong kaugalingon, protektahi imong pamilya, protektahi ang Sugbo. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, ug karon sa atong mga balita. Nag-unas itong mga balita karong buntaga, lapu-lapu si Mayor Junard Ahong Chan gikonsiderar ang pagpatuman o granular lockdown sa mga dapit sa syudad nga adunay tag-as nga kaso sa COVID-19. Ang mayor makigpulong pahinoon kang Governor Gwen Garcia. Ang kasayuran ihatod ni Fudge Anthony Inso.
Gikonsiderar nila palapos si Mayor Junior Dahong Chan ang pagpatuman o granular lockdown sa mga dapit nga dunay tagas nga kaso sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Matud ni Chan nga kini aron ilang makontrolar ang padayon nga pagsaka sa mga kaso sa virus sa dapit. Suma ni Chan nga mas pabor usab siya sa pagpatuman lang o granular lockdown aron dili sa mabaldang operasyon sa patigayon sa syudad o garo na malikayan ang pagkahagsa pagbalik sa ilang ekonomiya. Kung maka-afford lang yun ang city mine, na ato na nagito kwinta, no? Kung maka-afford lang ang city, we can have the entire lockdown. But hindi yun maka-afford, agto lang ta sa targeted na to ng areas ng ato i-lockdown kung sa tinagang kaso. Like, as I said, what we did in Santa Maria, nga the entire city atong i-lockdown, na himo raw gini, successful nung kita ato may. Wa magito mo spread ang maong virus. Nasayran nga gituuhan sa syudad nga ang presensya sa Delta variant ang dako gyud og natampo sa pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Subay nini, ang napo ka mga barangay nga dunay mga kaso sa Delta variant ang ilang unahon nga posibleng ipaubos sa granular lockdown hinon. Suma sa mayor nga nahimo na sila og contact tracing samtang gi-isolate na ang ubang mga nagpositibo sa Delta variant ug ang uban kanila ang hingpit nang naka-recover na sab. Gitugan ni Chan nga gikatakda usab siya nga makigtagbo ngadto kang Cebu Governor Gwendolyn Garcia din posibleng lakip nga ilang tukion mao pagpatuman og mas hugot nga health and safety protocols. Lakip nga posibleng tukion mao ang pagrekomendar sa tibuok lalawigan nga ipaubos sa enhanced community quarantine kon ECQ tungod sa padayon nga pagsaka sa mga kaso sa COVID-19. Moni tanawon gid nato may on how we will handle on it. No, we need to balance it. Kay ato sang tanawon ato ang panudlanan na batay igong pundo if we will have this ECQ, no? Kay muhatag magitag ayuda mo na itong iandam sa tanawon sa nato sa to ang funds kung kaya ba nato if we can do it like in a week or 2 weeks. And mo na ang suggestion sa itong mga personnel, sa itong mga health personnel, kung mahimo 2 weeks sa gyud, no? Para wagi way movement, yun na siya. Fatch Anthony Inso, CC Tianus. Dulan sa 600 ang nadakpan sa kapulisan sa syudad sa Cebu atol sa tulo ka adlaw nga oplan bulabog di 97 niini mga minor de edad nga naabtan sud sa internet cafes nga nagduwa bisag lapas na sa oras sa curfew. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Tungod sa pagsulbong pag-ayo sa coronavirus sa rakbayan sa Cebu, ipangsulod na sa mga pulisa mga sulunong sitio sa kabaranggayan ato sa tulo ka adlaw nga oplan bulabog. Gumikan din nakasikop ang Cebu City Police Office og 579 ka mga tao, 482 ang mga hamtong na og 97 ang mga minoridad. Ang hingpit nga na-rescue sa managlahing lugar sa rakbayan sa Cebu, 385 ang nakalapas sa curfew, 183 ang walay mga face mask og 4 ang nadakpan sa likurban nga naatlan nga nag-inom kilid sa karsada bisan sa laom lang ang kagabion. Maduri Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, Deputy City Director for Operations sa CCPO, kakasagaran sa mga minoridad nga na-rescue na abtan kini nga nasa sulod sa internet cafe bisan sa laom lang nga kagabion. Tungod sa mga impormasyon gimanduan dayon ni Police Colonel Josephine Uligan ang tanang station commanders nga idokumento ang tanang internet cafe sa ilang jurisdiksyon ug kung walay mga permit gikan sa kagamanan sa sulod sa Cebu, pasiradan kini. So ang ato ang City Director nag-direct sa to ang mga Chief of Police nga they have to document all the computer or internet cafe nga mga naara sa barangay. And usually kaning mga internet nga ginagmay wala ni mga permit, no? So ilahan ning i-document ato ning ipadala ngadto sa EOC para sila sad ang barangay, sila sad ang mo-direct sa barangay nga ipa-close ni sila. Pasabot ni Parilla nga ubos sa modified enhanced community quarantine hugot nga gidili ang mga bata nga makagawas sa ilang panimay bisan pa man kung suguon lang sila palit sa tindahan. Gani kung moadto man sila sa mga internet cafe alang sa ilang kapagtuon, kinahanglan nga doon na sila kauban nga ginikanan. Dili kayo sila pwede nga musod as long as it is kanang educational. Nga dunay kuyog sa kanang ilahang guardian or parents nga mag-research sila kay related sa ilahang pag-eskwila. Samtang isuportahan usab sa kapulisan sa Suri sa Cebu ang gitinguha sa Emergency Operation Center kun EOC nga ordinansa nga magsilot sa mga ginikanan kun ang ilahang mga anak nga mga minoridad ang maabtan sa mga pulis nga naapa sa gawas sa laom ng kagabhion. Pasabot ni Parilla nga magbalik-balik lang kini nga problema kun ang mga ginikanan ilang pasagda ng ilang mga bata nga manggawas panahon sa kagabhion. Ngayon kay tana, no, kay usa ni sa ato ang problema
nga magsige lang og balik-balik ta sa tuang mga minors og upper hand rescue, then inikahuman mubalik na sad kay kibalumay sila nga wala sila liability. Nabutang matod pa sa peligro ang kinabuhi sa mga minor edad nga magsuri-suri lang panahon sa kagabion og mahimo sab sila nga courier sa virus og mutakod ngadto sa mga hamtong nasa sulod sila mga panimay. Arnold Bustamante, CCD News. Samtang padayong gibantayan ang pagtuman sa mga lagda sud sa mga bus nga magbiyahean sa probinsya sa Sugbo, problema nga giatubang karon sa mga terminal mao ang paglapas sa 75% capacity sa mga pasahero. Ang kasayuran ihatod ni Gia Navarro. Gisiguro sa Kapitolyo og sa mga hingtungdang otoridad nga malikayan ang overloading sa mga bus nga mobiyahe sa probinsya sa Sugbo. Kinisubay na sa striktong pagpatuman sa Executive Order No. 35-B ni Gobernadora Gwendolyn Garcia sa malang sa 75% capacity sa mga pasahero sa sulod o wala paggamit o aircon inay ablihan ng bintana. Niatong nakalabay nga weekend, gipangsitahan sa mga pulis ang duha ka mga bus operators gumikan lang sa wala pagsunod sa mga mando sa Gobernadora. Daan ang mipahimangno si Gobernadora Garcia nga kinanglan pakanaugon ng mga pasahero kung maabtan sa random checkpoint nga nakalapas sa lagda. Matod dini nga mas maayong muadto una sa terminal ang mga pasahero aron mas hapsay ang pagpatuman sa maong protocol. Tumang ko sa kabas operator, yung manggugog kay mga pasahero, ito ang manggusgawas, manggawat. Ikaw mao gini ang chicken and egg situation. Hay may maguna ang manok o itlog. Inyo gamiton niya excuse, di kini maundang ng practice. O niya, unsa may epekto? Overloading, ang katong mga nagdukot nito sa sulod, taas kayo ang risk of transmission. Samtang usa sa mga problemang giatubang sa habig sa Cebu South Bus Terminal kon CSBT, mao ang pag-atang sa mga pasahero sa gawas aron makasakay. Matod sa General Manager nga si Carmen Quiano, nga daghan ang mga pasaherong mag-atang sa gawas sa terminal aron mosakay paingon sa ilang destinasyon. Hinungdan nga gikahadlo kanini nga mahitabo sa sulod mismo sa bus ang pagtinakdanay sa COVID-19, ilabi na nga gibantayan karon ang pagtinakdanay sa Delta variant. One of my problems, usar again, kanang many buses na adto sa gawas ang pick up passengers. Unya nga ano yung mga tao, wak man gini ka dumo, wak man dito yawis, aning taong COVID, daghan yung kikaayo. Dugang panini nga sagad may tabo ang pagbunsisok matag weekend, diin manguli ang mga pasahero nga to silang tag sa tag sa kamga Pinoy-anan sa probinsya. Maunihang nyo kini sa kapulisan o sa mga hingtungdang ahensya nga kung mahimo, bantayan usab ang palibot sa terminal bisan og weekend aron kalikayan ang overloading. Padayong nakig-alayon sa buhatan ni Garcia si Quijano aron masulbad ang maong problema, ilabi na nga gilikayan karon ang pagtinakdanay sulod sa pampasahero ang bus. Na-implementar na ang tanang basis ni Soda ang question, ang tanang mga tao, ang mga pasahero ang sasgawas, huwag yun kasabot o kung sa ni COVID, sila nagda, sila'y karira na. Ian Navarro, CCTN News. Padayon nga misaka ang COVID-19 deaths sa Cebu City. Mga opisyales sa syudad miasoy nga sinugdanan pa lang kini o gipanglantawan nila ang worst case scenario. Ang kasayuran ihatod ni Desimee Padilla. Sa press conference kaganinang buntag, ang mga opisyales sa syudad sa Cebu miingon nga ang dakbayan wala sa maayong sitwasyon karon sanglit. Padayon nga misaka ang kaso ingon man ang namatay tungod sa COVID o gani ang mga tambalanan matod pa overwhelmed. Niana nga sitwasyon, we are not in good shape. It's alarming. It's very alarming. And I talk with some of the infectious disease doctors. Wala na yung nag-start sa June. In fact, we just about to start this third surge. So just imagine, ang death na to sa June, doon natin 14. Pag July, 87 ang atong death. Now, if you look on the difference between 14 and 87, you multiply that by 6. So just imagine naning 87. If you're gonna multiply the same number, like 5 or 6, you're looking at 300 to 400. And kanang pangagpas ron sa OctoArts nga last year, masurpass na to. I'm not saying nga imposible na,
anything is possible. Anything is very possible. Everything is possible here, considering sa atong data karon. So that is why that is where we have to come in, ang publiko. Si Acting Cebu City Mayor Michael Rama kinsa naasab sa press briefing kaganinang buntag, midason sa pamahayag ni Garganera din matod niya dili mamakak ang figures ug ang mga baka kun dili maka-figure. Sa dato sa AOC gikan sa buwan sa Hunyo padung sa Agosto ang syudad nakatala og 7,576 new cases sa COVID-19. Ug kasagaran ini na lista sa buwan sa July ug August. Duna say 151 deaths diin ang 50 deaths natala sa first 8 days sa buwan sa Agosto. Sigun ni Garganera nga ang ihap sa namatay sa COVID posible musaka pa sanglit. Duna pa ubang kaso nga late nga gi-report. Nagkanayon si Garganera nga sa 15 katambalanan sa dakbayan sa Sugbo miabot na sa 69.5% ang occupancy rate. Pasabot ni ini sa 969 COVID-19 beds na sa 673 ang okupado sa mga pasyente. Sigun sa konsihal nga dunay 296 kabakante apan, dili tungod kay walay pasyente. Gumikan kay walay mga medical personnel nga mahimong i-assign diha. Giangkon sa ini nga sa padayon nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad, ang 226 kabakante dali rasab kini mahurot. With this present situation, lahi na nga itong interpretation ni ani. Kaning 296 nga unoccupied beds, wa ni siya ma-occupy, kaya wa man tayo medical personnel. No? But as you look at it, every day, nitubo ang atong number of beds. Pero wa gid ingon, kung itandi ni mo sa waiting o sa queuing, dali ra kini kanon ang 296. Kaya nagdepende sa ta sa atong medical personnel. No? Nasayran ang capacity sa Cebu City Quarantine Center na ara sa 160 ka beds. Apa nasuta nga dunay 26 ka tawo nga naguwat nga maakomodar. Naningkamot ang Cebu City Government nga ang COVID-19 beds sa Cebu City madungagan ug maay rason nga ang Cebu City Sports Center gihimo nila nga mega stay in isolation facility diin duna kini 150 beds. Apan dili paghiapon magamit kay walay healthcare workers available alang sa mga pasilidad. Subling gihangyo sa mga opisyalis sa syudad ang mga nurses ug ubang medical personnel nga mo-apply sanglit sa pagkakaron, minus pa ang ni-apply nga naa pa lang sa 14, layo pa kini sa 200 nga target sa dakbayan sa Sugbo. Desime Padilla, CCTV News. Kagamhanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu ni bukas sa ilang ikawalong vaccination site nga nahimutang sa Marigondon National High School. Ang syudad nang hinaot nga makabot ang herd immunity sa hinapos nga bahin sa Nobyembre. Ang kasayuran ni hatod ni Fudge Anthony Inso. Gibuksan karong adlawa ang ikawalo nga vaccination site sa kagamhanan sa syudad sa Lapu-Lapu, matod ni Attorney James Saison, deputy sa Local Vaccination Operation Centers, nga ang bagong vaccination site na himutang sa Marigondo National High School ug mahimo kining maka-accommodate og 1,200 ka mga individual. Gitugan ni Saison nga kini na ikawalo nga vaccination site sa syudad diin mokabat na sab sa 7,000 ka mga individual kada adlaw ang ilang mabakunahan uban sa mga vaccination sites nini na sayran nga lakip sa mga vaccination sites nga nag-operate sa syudad, mao ang Hope's Dome City Auditorium, Mactan New Town, Island Central Mall, Waterfront Airport Hotel and Casino, Olanggo Mini City Hall, o ang ilang mobile vaccination clinic. Kani siya, Fudge, mga nani sa 1,000 to 1,200 per day. No? Ang ato lang is karon gi-limit na sa nato because we would just want, number one, is to test our system here. Ito ang flow, upon sa dagan. So, karon marag, I think, nag-load rami yung 600, 800 dere. Wala mo gi-full pa. Kay amo lang sa testingan para at least na lang ato ang mga tao ma-sinati nila ang flow ba, kung saan nila pag-guide. Idugang ni Saison nga sa kasamtangan, mikabat na sab sa 31.41% sa ilang target population ang nabakunahan na og first dose sa bakuna contra COVID-19. Sumausab ni Lapu-Lapu City Mayor Junior Dahong Chan nga mikabat na sa 130,552 ka mga individual ang ilang nabakunahan alang sa first og second dose sa bakuna. Malaumon na sab si Chan nga sinapos nga bahin sa buwan sa Nobyembre, ilahan na makabot ang herd immunity kung 70% sa ilang target population ang mabakunahan. Well, kung inani lang ang dagan patch no sa ato ang pagbakuna nga mo average ta og 6,000 in a day, I'm sure by November we can hit the 70%. Patch.
Anthony Inso, CC Tianus. Sa atong katapusang balita, Cebu City Health Department nanawagan sa mga medical personnel nga walay trabaho nga mo-apply kay gikinahanglan kini karon sa vaccination sites, isolation facilities ug uban pa sa Cebu City. Ang kasayuran ihatod ni Desmay Padilla. Naghangyo si Dr. Jeffrey Ibones, officer in charge sa Cebu City Health Department sa mga medical personnel nga walay trabaho, nga ang Cebu City Health Department nagkinahanglan og doctors, nurses, pharmacists, midwife og encoders. Gikinahanglan sila aron i-assign sa vaccination sites, barangay isolation centers, temporary treatment and monitoring facilities kung TTMF og sa mega isolation center sa syudad sa Sugbo. Kahinumduman nga nagkuwang ang healthcare workers sa Cebu City, ilabi na ang mga nurses gumikan kay nang resign tungod sa kalangay sa ilang sweldo apan karon gipasalig na sa Cebu City Health Department nga masweldohan na sila dayon tungod kay naa na may budget alang sa maong katuyuan. Karon na approve ang ato ang budget, di na sila mahadlok nga di sila masweldohan og dugay-dugay kay ang atong budget na approve naman, na pirmahan naman sa ato ang acting mayor og sa mga musayin bang council vice mayor, no? Musayin ang vice mayor nga, ganoon na manigsayin ng vice mayor kay para nagyud masildoan ang atong mga kaigsoonan nga nanarabaho sa ato ang departamento, no? Ipahibaw sa ni Dr. Ibones nga karong adlawa pito na ka mga vaccination site ang abli gilangkuban sa University of Cebu Senior High School Building sa J. Alcantara Street, Barangay Sambag-uno ug Banilad Campus, Ayala Center Cebu, Robinson's Galleria, SMC Side City Cebu, Noah Complex sa South Road Properties, ugang Waterfront Hotel and Casino. Ang ato ang vaccine nga gi-inoculate today is J&J, Pfizer and kaning Sinovac, no? Ang ato ang UC Banilad mao'y nag inoculate og first dose and second dose. Ang first dose nila dito is the for senior citizen J&J. Ang ato ang UC Alcantara for Pfizer. Ang ato ang Robinson Sinovac, ang first dose, ang second dose nila po na-assess sila. Ang atong SMC side na sila AstraZeneca, second dose, nilang first dose kay J&J, no? Ang NOAA, Sinovac, first and second dose. Ang Waterfront, only for Sinovac lang, no? Giplanuhan nila nga mag-abli og laing vaccination site depende sa availability sa personnel. Nag-dry run na sab ang Cebu City Health Department sa ilang mga cluster clinics aron makita kung unsay mga kuwang og angayang palambuon. Desmay Padilla, CCTN News. Welcome to mga balita nga rin po sa CCTN Channel 47 News Department, headed by News Manager Kapitan Dennis Tabar. Inyo ka itong nakita o nabati sa Siri 47 din sa CCTN Channel 47 Pulsar Radio DYHP. At itong iparayon kon ang pag-iskot mitungod sa mga nurses kung pag-apply o pagdawat sa mga application sa mga medical workers na mutabang isi frontliners dining atuang mga ospital, labi na sa ospital sa gobyerno. Kagahapon, nawahi ko gamay sa press conference at panguni na abdan ko pa ni si Dr. Ibones nga misulti may tungod nini. Di apatulain nga may sulti, may tungod sa gahapon sa nang-apply. Murang diya, ito ni-apply nga ubay-ubay ito. Nag-syentos na nag-tingal ito kapag ni-apply. Apan murag sa laktor nga pagkasulti, murag nang nahibilin mga 15. No? Unya, nga naman, tungod kay nagtuo sila na ang gikinahanglan kining mamakuna. Kadaghanan nila pagkahibaw nga ikaw, frontliner dyan ka, nga ang imo at timanon mo yun ang mga pasyente sa COVID-19, ang uban wa ang parayon. Kung ako nadunggan kagahapon. So that means that even sa imong saad na swilduhan sa husto nga panahon, sa ato pa, dili na lang ilangayon ng swildo, nga doon na pa yung mga incentives nga isaad si Mayor Mike Rama, huwag niya po'y madani. Kay tungod sa kahadlok, no, na mo sirbi sa mga masakiton
sa COVID-19. So, mauna nga, kining iunini ang sitwasyon mga higala, but hopefully, you know, na aduna yung mga tao na aduna igong kaisog ng servisyo sa ato mga kaigsunan. Kaya kung galing magpadayong kining iunini, murag lisod gayo. Wa, ta in tao ay naay mga kama, pero usao man, di man ta makadawat o mga pasyente na mo imukupar sa mong kama kung ugaling huay mo at iman ninyo ng mga health workers. Inoon, atong isigutan na karong tawag kay iparayon kay doon na may niabot ko, doon na ko ni hinabang gikan sa Department of Health, no, ng mga health personnel. Ako na nang iparayon ng press conference kagahapon na uwahi man ko. Remember, kagahapon pa, I was very interested to know kung nga naman na wak man mahinayon, wak man mahuman kagahapon ang gusto ni Acting Mayor Mike Rama na humanon ang three stories sa Cebu City Medical Center. I was really expecting an explanation or whatever discussions regarding the matter. Tingalig, nagtuulan ko nga, nauwahi ko, tingalig mo, iuna, bisgot sa mga press conference. Apan, ako gitanaw ang mga pamantalaan karon, inong ko'y Sunstar, pero na ako'y Freeman, di ako'y uban ng mga pamantalaan. O may gisgutan, may tungod sa explication nga no, na ang kwan, na nauwahi ang pag-abli, awa mahuman sa kagahapon ang pag-abli sa tulog ka mga andana. I don't know. Doon na kay kasayuran ni Anakon? No, katurang gibasa na to nga inputs nilang kuan, nilang Miss Yvonne Kanya sa CCMC. Sa ato pa, wa kagahapon, wa gini mahisguti di ay gahapon ng ospital. I'm not ang so sure. So, murag nakatuhog di ko sila mga gipanghisgutan kagahapon. Pero ang wa na ko ma-abdi, kining di akaron sa pamantalaan na kining, well, of course, ako ni nabtan nga gisnab ko no ang Cebu City government nag-awhag sa mga nurses nga mo apply sa mass hiring sa syudad sa Cebu kuman kay gamay ra kayo ng mga aplikante ang ipakita karon bag-o ang syudad mi target og 200 ka medical health care workers but suma sa AOC only less than 14 mo ni ko na dunggar gihapon less than 14 ang mo apply matag simana. O nagtuon sila na i-assign sila sa vaccination center o kira kayo sila niya na o sa mga barangay isolation centers. Pero kung ugaling anak na ni mo i-assign diha na mo tabang na yun, mo bantay na yun sa mga COVID patients o muli kayo na ang maong na mo apply. Ang akong mabte ambot kagahapon, gimension bagahapon eh, pero di aman sa ating pamantalaan na Cebu City Acting Mayor Michael Rama murag na ubos tungod nining muhabay gipakitang pagtabang sa uban ng mga personahe diha sa City Hall sa atuang pagpakig-away sa third surge sa COVID-19 infections din isurad sa Cebu. Murag, hinungan siya mga sa mga opisyal. Apan, doon ay mga opisyal, yun mo pakita o pagtabang. No? Wa mo pakita o pagtabang, aron makontrolar unta kining maong sakit. I have enough of disdain from personalities and institutions like EOC. It's so upsetting when we are in a pandemic and it is our own lackadaisical move. Atong kaugalingon, wa paghatag sa kasing-kasing, wa tamang pagkabana, kawang sa pagtabang, ug kana para kanako is abominable. Ang iyang gusto na ang mga tao, unsa may assignment, unsa may imuhang buhat, ginahanglan nga imong trabahoon. Parang litan, kining pagpanweldo. Pagpanweldo sa mga contact tracers o job order nurses o gubang personnel sa Cebu City Medical Center. Ang Emergency Operations Center Deputy Chief Implementer o Cebu Counselor Joel Garganera, may sugilon kang ramang ang contact tracers wa masweldo ay dire kay 4 kabuan, 5 kabuan na yun.
ang Westerlo. I-emphasize ni Rama ang pagkinahangla na itong contract tracers aron ato ni na masumpo ang COVID-19. Ang yawi, nining tanan, among others, appeal ang tanan, labayig na gayod ang EOC, is test, treat, trace, isolate. Ang si CMC Administrator, iswayaron ng kontak, kuruhaan lang ang kontak. Si Rama, nagkaroon na lisod alang sa mga frontliners sa pagtrabaho na di ni mo siluhan na di sila magkarawas ilang sweldo. Kung sa mga kunoy motivations o sa katao, kung galing magtrabaho lang silang may sweldo, gani karon kahadlok mo nakaingon, ang uban di na mo render medical services based on graduate sa medical school. Muni akong dingon, nadaghan kayo na naadiha-adiha ng trabaho noon ta. Bisan gani katong nasulduan, ni-retire at ni-resign, kadto pagkainong daghan na kayo nga wasulduin ng resign, huwag kaning uban sa pili na sad mo apply kan handok na di-sulduan in spite of the saad or bisan o katuhuan or nituo sila, nasulduhan na sila pero nahadok sila na matakdan sa mong sakit. I demand, where are the documents? I will sign it. Ay, ko nung dokumento para pagsuldo. Pirmahan yan. Ang acting mayor, may hangyo sa iyang mga kauban sa city government, eh panapin ang politika and help in the effort to contain the virus. Anong politika man? Nagkamumay administrasyon. Doon na di ay mga nagtrabaho niya ang kontra partido. So please, kinsa man gani part sa proseso aron matubag ang pagdali sa pagatubang sa itong pandemya, let them join the sensitivity. We need everybody's help. Dili kay mutan-aw lang ang uban, pasagdan lang ang EOC, di na mahimo nako sa ni Rama. Okay. I don't know kung kinsa yung ipasabot. Magmay tigaling klaruhon yun kung kinsa aron na makahibaw sila ng sakpan sila nga wala sila ay giling kasing-kasing pagtabang aron mahibawan na sila may pasabot sa bayo acting na yun at may tiling yun yana. So mao ka na mga higala ang ako na ipaabot sa hapon na itungod nining ato na giling wa pagkahuman sa first three floors sa Cebu City Medical Center. Wa di i-explicar ngano. Nganong isugod siya, pagani ko no suma ni Hospital Administrator Yvonne Kanya, o naghatag og lugway nga maximum of 3 weeks. Niya sado pa, nasayod siya nga di din na mahumang dali-dali at yung anong ato mag-tagalan hangtod kagahapon. Basig usasad na siyang gimuan nga lack of cooperation. Kaya nganong ingon man siya nga kanang nasagmuyo siya sa uncooperative ng mga city officials. You know what, Con? Di man ko mahambog ayaw na for my own leg. But kung ako is similarly situated, kung ako pa hindi sa gilingkuran ni Acting Mayor Mike Rama, akong prangkahanoy, sultin ako ang prangka kung kinsan yung mga tao nga nababagbabag nga mo'y nakapadugay niya ng maong ospital. Kunya, yun ang tabag-isot na itong mga nanlabay, kana lang iyang gihatag na pag-abli kagahapon. Kung panalintag na siya, naibawaan na doon ay mga tao nga wak mo, kooperar mo na gawa na mablihag kagahapon. I think he must be brave enough. I think it's also not just the lack of cooperation sir nga parte anang CCMC kanang nagit siguro ang ayang tuliron or subayon din ha kay hasta gudang contact tracers 5 months nang way sildo kinsa pa may ganahan mo trace in town kuno yang gingon mo man yang gingon ngano man puno nga ingon ni ana man tamang kuno ganahan pang trabaho 5 kabuan wa kay sildo
So, wa sa gidek ke ba ang city council dini, no? Wa sa gidek ke ba ang vice mayor nini niabot ng 5 kabuan? Sa kuan manggod na, sir? Kanang mga budgeting under manggod na siya sa executive, sir? Oh, pero kadaghan na nang wa kasulti, wa ginakaumong nila. Basig way nakasulti. Or, pero nga nung, may makasulti nga in the first place, majority man sila. Ilaham ng mga kaubas partido ang executive, di ba? O, mangani. Libog sa ta. Kanabitang nga diwi sa mga politika, nga nung dahil kita mo dahil na, diyan, kamo may mayuriya diyan. Kahit. Anyway, hopefully, henceforth, matarong na nga itong trabaho diyan. So, niya, murag akong dati ako nalugan na mintasan itong diya siya ni mga order na sige siya marching order pero yun dyan ang kuwat siya na mubalik na si Mayor Labella na tao na ito niya na parang tayo mag-isog-isog tao niya pagkaman kalit lang sulbong niya ang mayor yung wagi akon ay ipadayon. Anyway, ato na nang ipahibaw lang na murag pag-ambog naman ganoon na ito na hapit na, dili kay 1 million. Hapit na. Usa ka bilyon na bakuna o na vakunahan din sa Subo. Tapin sa 360,000 ka mga Subuanon mo'y fully vaccinated sa ato pa, di ba na ka bakuna. O 570,000 have been inoculated with first dose. So, kining 360,000 morning 100 million over 360,000 that is 3% to gihapon kapi sa fully vaccinated. Kung ibutang na to 1 million that is 10%. At sa August 8 ang data na pakita na doon ay 953,947 ka mga doses of vacuna na na-injection na sa public or private sector vaccination centers din sa Subo. Si Dr. Mary Jean Loretche, ipababa sa Visayas Vaccination Operation Center, nagkanayon na 953,947 ka mga doses, 573,353 o 362,594 alang sa first and second dose respectively. Ang Cebu Province nakapabakuna na og total nga 305,148 doses. Gisundan sa Cebu City 300,866. Mandawi City 180,480 og Lapu-Lapu City 149,453. Sa A1 Priority Group or sa mga frontliners sa Central Visayas, adunay total ng 125,145 gikan sa 131,289 na eligible. O ikong kuwang gamay na lang, no? Di na kay daghan. First dose ni samtang 112,938 na kadawat na second dose. Alang sa A2 Priority Group or mga senior citizens, 137,655 ang nakadawat sa first sa first dose o second dose, no? First dose ni niya ang second dose is 143,165. Kunya ang kinahanglan untang bakunahan ng mga senior citizens is 567,177. Sa A3, priority group or mga persons with comorbidities, adunay total ng 450,066 o 252,658 na bakunahan na sa first and second doses out of the total population of 700,018. Finally, sa A4, for economic frontliners, the concentrated total population is 896,968. Aduna lamay 11,472 nagawa sa first dose, 10,610 yung second dose. Kini mo'y duwi kayo ni sila kay nawahi mo ni sa permi kay sa COVAX good. Wa man islam appeal yun, no?
sa mga donated ng mga vaccine, wa man sila ilabot. Muna nga A1, A2, A3, o A5 raman. Tumaw na ang mga higala at wala nang gihatagapon kaya layo pa tas kinoon. Pero sa on taban, mao may naabot. Balik tarong taod-taod, Gons? Yes, mabalik tarong taod-taod human sa pipila ka pahinumdum. Please stand by. Hello, Cebu. Maayong buntag, Pinoy. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mugamit ungkoy sakit akong tuhod, iglakdown ako. Akong mga lutaha no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ag resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha no, maglakdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ta ag resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Gumersindo Alforque Rivera. Ako asawa ni Atikas Fernando. Nadung una, sakit ang kalawasan. Ako mangimintin ang koy na wala na nakaayos ang mong balatian. Barato na, itintibo pa. Koy Herbal Capsule. Komprehensibo. Eksklusibo. Eksplusibo. Veterano. Ang Gawad Tanglaw Awardee for Best Anchor of the Year. Ang bonito sa radyo, nasa TV na. Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa, wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito ay isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan na pamunuan ito ng mga leader politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Blue days fill my heart with sorrow. Sagat.
kita pa manggugog para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pati sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sines Cebu Television Network Incorporated, with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sines Cebu. For inquiries, please visit us at www.sinescebu.com. Sines Cebu, connecting communities, creating connectivities. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maraming salamat Cebu, maayong buntag Pinoy, o ani akong atong bulletin gikan sa Department of Health. Akong i-check ha, ato ang DOH, wa man ko gisenda ni Rodel. Ang ganahan is eh, ni Rodel, katong yung front page sa Sunstar Super Balita. Uy, kaya ka nang nalingaw, good ka ay siya. Adto, sir, ba nga, kuan ko no. O, ato na isgutan ron. O, oh, ganahan kay si Rodel, ato, sir, kay ka nang pindir ako na nas makauna ba o kasakop ba. Ato ang DOH Central Visayas COVID-19 Case Bulletin number 417. Dated August 9, 2021, ang Cebu City nakatala og 269 ka mga bag-ong kaso sa COVID. Ang Lapu-Lapu dunay 124 new cases, Mandawi City 54, Bohol 30, Cebu Province 187, Negros Oriental 0, Siquijor 1. Total of 665 new cases for Central Visayas. Additional reported deaths, 13 for Cebu City. 1 for Lapu-Lapu, 0 for Mandawi, 1 for Bohol, 25 for Cebu Province. 40 tanan ang additional reported deaths yesterday. Additional reported recoveries, 242 for Cebu City, 0 for Lapu-Lapu, 41 for Mandawi, 0 for Bohol, 200 for Cebu Province, 10 for Negros Oriental, 8 for Siquijor, 501 additional reported recoveries. Total number of active cases for Central Visayas is now at 14,218. Naguna o labing daghan nga active cases ang Cebu Province nga dunay 4,408. Gisundan sa Cebu City nga dunay 3,656. Ikatulo ang Bohol nga dunay 2,181. Ikaupat ang Lapu-Lapu nga dunay 1,679. Ang Mandawi 1,462. Negros Oriental 804, Siquijor 28. Arang-arang na lang, murag mayon na to, arang-arang, no? Yeah, but I have a feeling that this is also because Monday statistics are based on reports that probably came in Sunday. Unya di biya na kanang tanan ang murag naaana, di ba? Oh, muna na yung problema ron. Posible ba? Pa, og manood ni og ma, muna na yung karon, alaga na kayo na ika-report og ma. I hope lang sa gihapon nga wala. Ay, no? I hope in town. Oh. Oh. Atong ihatag ng gustong Rodel. Wa ko nung madagluluhod sa asawa ang iyang bana. Kamoy nakasakop kanila. Kaniya nga nagkabayo siyang kabit ng Domingo sa Buntag. Ipasakaan yung kasong adultery. Atong Lunes sa Buntag, kagahapon sa Buntag, sa Piskalya sa Dakbayan sa Talisay. Mm-hmm. Ang 47 anyos nga bana nakahukom sa pasakang kasong adultery batok siyang asawa nga 41 anyos ug sa 46 anyos nga kabit niini nga usa ka construction worker. Humani po suporta kaniya ang ilang tulo ka minor di edad nga anak.
ko. Ang anak ko, may support sa amahan na ikpakihailan niya. But you know, those are minors and to be subjected to that, to the awareness nga, unay nahitabo sa mong parents, paitaw eh. Si Police Corporal Eliazar Belsina, investigador sa Talisay City Police Station na nahinabi sa Super Balita Cebu, nagkanayon ang bana, may padayag hugot ng ayang baruganan pagpasakang kaso. Ang asawa nagpunay o gangyo sa bana, napasailuon siya siyang nahimo, naghilak, kaya nagbaso na siya siyang malaw ay nga binuhatan. Ang baso, sakpa naman. Wapatusak, pilimang ka, simbahan may gigamit nga, nga katarungan. Pero yatong nag-viral, sir, ba nga katong bana nga magpabakuna yung asawa, wa siya ni kuyog. Yeah, ang kay wa siya kuyugi si ang bana kay nako noy lakaw na ingon ang asawa, sige kami na lang sa kung igsuon akong kuyugan ang mukuyog nako. Og sa di ang pag-abot sa vaccination site nagbugno kay ang bana da imong wa ni kuyog sa asawa kay ni kuyog di siya ang uyab. Nag-abot sila og pabakuna, so bongga. Oh, kato sila wato sila ni agig training ni Rudel. Tanawa Sir Del, pila na edad aning Rudel karon lumalaban. Sa police station, nakagusgakos pa kuno ang asawa, nagluluhod pa nga sa bana, nagbakho, naghangyo, nga dili padayon ang kaso. Wa magpadas drama ang bana, nagdagdag yung piskalya, nagminatay hilak. Iulagway ni Belsina, ang bana, ipadayag na sirado na ang iyang hukom. Ang iyang tulo ka mga anak nang nisugsab na pasakaan yung kaso ang ilang inahan. Ipadayag sa bana na napuno na siya, di na siya makaantos ang, sa kanunay nga pagpabadlong sa iyang asawa. Badlungon yun yun. Di kiniunang higayon ngayong nasakpan ng iyang asawa nga doon ay laing lalaki, nagikabuangan, na itong Domingo sa Buntag, Agosto 8, nananggit ang asawa nga musimbas mabulo. Ang simbahan pa, simba-simba pa, igihibong katarungan. Nahibong ang bana na di manuntahin yung bagayang asawa. O ganong dakbayan sa Sugbo, nga na may dool ng simbahan sa Talisay, kay Tagaluwer, Barangay Kandulawan, dakbayan sa Talisay, man silang puyo. Nini nagduda ang bana o giyang asawa, sa iyang asawa, munang gisundan siya o banjang silingan. Dito, nasundan nila sa kamotel na nisud, ang, sa kalawak, kung naabdan sa bana. Mga tanod ng pulis na nagkabayo, na naghubo ang tibok lawas uban sa kabitsun sa motel sa Bunok, Panduha, pabiling gibilanggo sa Talisay City Police. Saan na ni, wa na ni defense, kung saan mapag-depensa ni nga kutundi Akman. Mauna, no, sunod, maghuna-huna mo sa inyong mga anak, oy, kay luoy kayong mga minor de edad mo, oy, ma, kanang mabiktima ba? Subjected to those things. Tulugin ka buong mga bata. Oh, priso ilang anak, inahan. Niya, sila yung maawawa na yan. Anong time yung mama, priso. So, may napisuan, basta lang good. Pero na mga yung makasulti, ah, priso, kray. Takpan nga, Juan, nagkabayo-kabayo. Ay, nako. Muna, na, siyaro nga, hindi mong tagbaw niya. Day, granular lockdown, gimando ni Garcia. Kay ilam ta gilikyan kini mga lockdown kini granular man hinuon ni Gimando ni Cebu Governor Gwen Garcia ang pagpatuman sa puro lockdown sa karungsuran na para magdepende sa assessment sa mga mayor sa lungsod. Kini mo nasabutan sa karagkuan ug usa gobernador ator silang ipaigaw na virtual meeting kagahapon. Ang tumong karon sa kagamhanan mao ang pag-contain sa mga nataptan sa kagaw sa coronavirus disease 2019 aron dili kini mukatap. Okay, granular lockdown. Sa ato pa, kadtong mga kalungsuran, kung dili yun tibok lungsod, no? Kung dili, kadto lang mga sityo pa, na mo'y daghan kayo nini, mula ni granular ka ng kaya na ni kanang murag dili yung tibuok lungsod, no? Oh, murag specific lang. Oh, mga ginagmay, masyaw lang. Okay, so mauna ilaha dito. And ang akong gikuyawan kon skin katong sa press conference ni akong nadunggan kagahapon nga naghisgot sila mass burial, no? Primero gingon sila nga gipalutana murag si Disemay mo tingin itong tanan na ito nga
ingon nga kining usao man nato ning mga kuan kining mga matay sa COVID nga ang mga crematorium wa naman puno naman kayo yon mahimo naman ning ilubong lang nya ang mga cementerio doon na pa may bakante nakita kagita sa cementerio dito sa Babang kadung dito sa Mountain Barangay Cons no mo'y gamiton ko na rito kunya na apa man ko na rito kabutangan apan nagisgot sila og mass grave mass burial ako naman lang hinuong ma-picture ko na itabo ba dito sa India dito sa even in America in areas where grabe na kaayong patay ko, doon na na'y mass burial, dili na yung tekstulag sa unong yeah. Butang. In Kuan also, sir, in Sri Lanka, I read last night, mass cremation po ila ha. O, arang na lang ang i-cremate po sa, no? Ay at least, pero ang ashes, anak, di ba sa nimo da, no? How do you, I don't know, unsay paagi nila, but posible sad na sir kay katong if you remember last week we lost our sister no my sister-in-law and kanang tinuod gyud sir nakaingon gyud ko nga grabihan na gyud kay daghan ang waiting naay mga waiting naay reservations bisag sa menteryo and tungod sa kanang sigig pinangitaay we even resorted to trying to consider kanang cremation gani sir aron lang yun ba mahiluna ba kay wala pay bakante at the time so nanawag ko just to see ba do you know that there is a 10 days nga waiting period for cremation pag gani na sir ingon yes ingon ana ka kadaghan ang nakaschedule wow yeah so for 10 days nasa freezer ang patay yeah. Lawas can you imagine and you know if your family member kanabang you would want them nga mahiluna na sir ba dili ka nang because you know you cannot watch over them there di mo maapungan whether COVID or not ba you do not have the luxury of time to leave them there for how many days so nakaingon ko grabihan na gyud oy nya hastang mga minteryo sir kanang kuan puno na sad mura gyud ko no ang mga minteryo muna ito, nga iyan lang ipakitaan, doon ako ng minteryo lagi dito sa Babag. Apan muna, gisputa na ang mass burial. No? Paita na. No? Kinibang mass burial, ato mo lang kining kinibang mag-isput kay mass burial kaya wapang dahi kung ano nini, wapang yung actual na experience nini. Ang ito, alam ka ng mga bukong pudukon, ka ng ingong nga sa dakong krus, remember nga kanang kuno galing kanang kabuao na ang bukog gikan mitso nya ibalihin na sa balhin o oh, the kong cruise yes ano and then baling? Now sir na yung mga reports din I don't know unsa tunga barangay but in the south nga gipasirad an unsa kay dunay reports nga ang uban magkawat-kawat na lang kunog panglubong ini kagabi eh, tungod anang mga daghan ng mga kuan ba kanang waiting gani sir kani adto when I was still very busy attending meetings board meetings in Lapu-Lapu City nakadungog ko na adto des may humay na itabo ng niana nga murag kawat-kawat na lubong unya usahay mo gani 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 mao ya usahay mo pero no way na on the bottom of the tuna una ingon niana karon labi na kay COVID ron kani to up to COVID karon grabe gyud nga aron na gyud malubong kay kuno galing labi ng maibawan yun ng COVID, di man kaka yano-yano lubong yeah. Sa interior. Yes, and but nakaingon yun ko sir, bisan pag dili COVID ang mamatyan sa imuhang mahal sa kinabuhi ba? Mapiktuhan gipon kas COVID kay di man mo kahaya og dugay, dili pud makaadto ang you know for safety purposes ba kanang mga people from other households as much as possible dili na lang. So mag, nakaingon ko grabiha oy. Grabe yung tinawag kay karon. I mean, ni atong labay ng EOC that's happening in Metro Manila. But, you know, di man ito yung orani ka grabe ang problema na ito din Subo, even if we were called already the epicenter of the yeah. Pandemic. Yes. But now, it is, well, God forbid, it's going that way.
Yeah, yesterday I talked to a friend in Manila, ningon sila nga kinikurong nahitabo nato karon kanang when you look at your Facebook, daghan kayo imong timeline sa una will be flooded with, last year was flooded with food, flooded with plants. Now it's flooded with black profile pictures, candles, because so many people died already. And what they also noticed there in Manila, kay doon na kunoy mga minor sir nga na-appeal na. And in fact, a friend of mine had a friend nga 4 years old nakalas, and it's because of COVID. So murag mauna ni katong imong giingon sir ba nga even minors mataptan aning Delta. Kanay duwa man na. Mm. Mo bitan ng minor pagyud di pa wahi lang gyud kay nang minor karon ba ko ningon nga mahimo ng minor pero wa pagyud man dawat na sila. And you know, in a house that's kapanlitan o sa atong balay, kami tanan siguro na vaccinated na. Remember na, tay isa ka minor nga di pa pwede mabakunahan, so pwede gyud siya mataptan. That's why extra careful lang yun. And that's why it's so frustrating also to see some people nga moingon na pandemic na, kuana, politically, kuani, you know, maybe some are riding on this for politics, but the fact remains nga dunay mga naglisod o ginhawa o guwa ka ginhawa, and politics has nothing to do with that. So bahala na lang ng uban mamulitika, ningkamot lang sa tanga luwas atong mga mahal sa kinabuhi. Ang ato mangong ka, yung ato kalagutan na ni Cons is because if there are people na dili magpabakuna, o niya mananipag yun, na dili magpabakuna, kay ka na, muna alam na, kay ka na, imbis nga maayo ka, mauni, sabi mo sa'yo, may tabo ni mo, matay ka after 2 years, mahimok kang kung sana diya. Ang may tabo niya na, ugdanghan na di mapabakuna, labaw na tang di na ito makabuot ang herd immunity. Yes, because so, gi-explain no man na sir nga, gi-explain man na sir nga, bisan ko noong in a household of 10, kung siyam ang nagpabakuna, dunay usa nga wala, mas dakog chances gihapon nga mo circulate gihapon kay katong usa mataptan to sa virus and will go around because he doesn't believe in it anyway, mauna niya hinuon to'y mahimong spreader to the other communities. Muna kong ipagabot nga. Kita po yung paninguha na to din, mangita tag, mag-away usahay, aron ta, mabakuna. Kung hindi ito mabakunahan tayo. Kanya, pagkahuman ay uban diha nga naanag yung chance nga mabakunahan sila, mananipag yung uban tao, o niya, dauton pag yun ang pagpamakuna. O niya, mayroon yung tagsilara, mayroon dili madani yung ubang mga tao. Ang kadaot mong guninikon, is mo lagi na kanyang atong isutan, na kung ugaling na ayuban diya nga wa magpabakuna, bisag ang uban nga nagpabakuna, may chances na matakbihan diya punto. Although, mahingon sila nga murag dili yung serious kayo ang takot. But whether you like it or not, takot diya po na, no? In every sense of the word. Kay, takot mo yun diya po. Kanya, amot, wag ko sabot ko, kanon di diya po sa mundo. After all, na meaning daghanak ay mga matay, nga daghanak ay mga nagkalisod, daghanak ay mga dagkong tao nga namatay, di kaya po sila mutuo nga tinuod ding, ayala saan ang bakuna, na tinuod ding, kwan, na tinuod ding coronavirus. Ha, mugna-mugna na, pangwarta na nilang coronavirus. Nagkaroon na nanay bakuna, binuha na nanay bakuna, pangwarta na gihapon na, wala hinoon, magkadaot na nanay to bakuna. Ay, kabuloy. Nang ako, itong ikasultin ini nga, kung mo pita na, akong isigutan ang gagahapon ko na, I think, mas maating istudyuhan ni Pag-ayo ang legal aspect ni Nikon. I think, kung mahimo na to, nga atong nga pugsun ang motorcycle rider to wear helmet. Natong pugson ang mga cab drivers or mga auto drivers to use the seat belt. Narong di man nato mapugos na magpabakuna sa ning mga tao? Maura magyapon na. Bitaw. Unya, katimgingon sir, karon nagsugod na ang NBI o pasakag kaso ni atong mga tao nga magpakatap og fake news
kabahin aning COVID o kaning mga bakuna? Oh, pinting grabiha sa Manila. Binuang man ko na to, naamon ko na nagbinuang. I don't know if this is part of binuang nila ipong nito to destroy the prestige of a particular politician. Okay, sa pagkaroon God, I'm very sorry. I'm not pointing a finger at anybody. Ang ako karon kon na ako nabasan na biharaman hinuunto sa kon sa ako ang Facebook. I don't know if that is not fake news, pero i-quote mong si Presidente Rodrigo Duterte na yag-i-atake si Herman, si, who is this? Isko Moreno. Not, no name, wala siya panganliman, sir. Wala man siya giname. Ba't kitubag sad siya niya? Wala sad siya ginganlan, so. Katong ingon nga, katong mag-hubo-hubo. Nga on sa? Na ibago ron nga mag-hubo-hubo si Juan, si Isko. Then artista pa siya nga nato. That I don't know, but expected na, sir, kay tungod atong maybe because of the results of the survey nga mo mukuan good, ma-appeal good ang Moreno ba? Mula ganyan, pag mo ni mutanong ta, di ako nung i-propaganda ko nung iya ha. Unya, not only that, no? Tingo pa siya ang dili, ang hinabang nga para sa Manila, di na ko ihatag, Mayor. Akong ihatag sa DILG o sa DSWD na mo mag-apunapun niya na. Huwag labot ang mayor. Kay ang mayor is, kuhan ko, dili kasaligan. That I don't know. I haven't read po. Karoon yun na ako nabasahan. Mm-hmm. Yung bubutagin ko nga. Pura mag, grabe na mag-kainin mo ngayon na. Because gito bagsad can also possibly. Bida, okay. It started niya itong kuhan, katong kita ay Sa sona yun. Ito naging mga tao ba nga magpabakuna nga nauanan. Yeah. Nagkuan sa tubig. Karon grabe na. Mas grabe di ka karun ko. Tinubagay na yun. Grabe yung kaysa nga. I mean, you know, basta pa, iya pag yung gi-mention yung gaya ang the part of the body, gi-mention yun si Presidente. I haven't read that though. We'll see. Tanaw na to. But we know that he's capable of saying that. Ano, wanam tay oras, sir. Ato sa ning ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ano yung pulong kinabuhi. Ang pulong mo may mga higayon nga sa atong kinabuhi nga suwayan ang atong pasensya o gusto kitang mubaos o ang mga tao nga nagkapasakit ka na to. Kung napasakitan ka sa imong bana, gusto kang mubuhi usab o mga sakit ka mga pulong. Kung ang imong silingan o kauban sa trabaho nga nakasala ka nimo, gusto nimong panimaslan aron pamguhon siyang sa'yo. Kung ang imong anak nagpapadlong, gusto nimong kastiguhon o silutan. Kaya lagi, nahutan ka na ang pasensya. Tungod kay para nato, kining sitwasyon, ngayon ani, sobra ra kayo, dili kayo nato madawat. Big deal para nato. Kung kini big deal para nato, big deal usap kini sa Ginoo. Kay big deal man usap kita sa Ginoo. O kipaninumduman kita sa Ginoo nga dunay mayong pagi kung unsa kay buhaton sa mga ingon nining sitwasyon. Sa 1 Pedro 3:9 nagingon, ang dautan ayaw baslik dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Hinun, baslik kinik panalangin kay gisaran kamo sa Diyos. Kaya kamong panalanginan sa diyang gitawag kamo dito kaniya. Ipakita nato ang atong langitong kusog. Dili diha sa kasuko. Hinun, diha sa gugma o kaluoy. Maigsoon, mo kaniyang pulong na naghatag o giya ka nato ngining alaw. Magampo kita. Salamat sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Nangito mamahan, hatagi kami o malumong kasing-kasing aron mag ang mga matamis nga pulong lamang nga mugawas sa akong mga ngabil mo'y matuma. Tuduyo sa bako nga muhato o panalangin sa uban pinagi sa akong mga lindot nga pulong aron ako makadawat usab o panalangin gikan kanina. Kinigtanan ng itong amahan, amo kinigipagi dito sa imong buktong anak. Amen. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo ang diwat sa dalang ko. Pulong ang kinabuhi ni Tatay Dodong Limchua may nagtapos sa itong tulumanon. Mga pasalamat sa Kuyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ang Tatay Dodong Limchua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne sa newsroom, Sir Michael, Sir Adele, Sir Raymond, Sir Bruce, ug diri sa studio, si Freddy. Happy birthday ni Gingging Zozo Brado Young ang nag-celebrate siyang birthday karon. Ako si Malu Inocando Tabar. Happy birthday, Sam. Kampari Bobby Nalsaro. Oh, happy birthday, akong ninong. Happy birthday. Ako si Manny de los Santos Rabacal. Hello, Cebu. May Buntag Pinoy. God bless. Bye. Hello, Cebu. Usa ka pagtuo